So mao ni guys, atong balikan ng ato ang kinabuhi sa unang panahon, no. So ingon ani ni siya, magbunot ta og lubi. Magbunot ko og lubi kay amo ni kuan. Pares na mo og lutog binignit na. So medyo nakalimot ako gamay usang pagbunot ng lubi ay grahi ara ba kasi nang birahan to kay human bakha ni ron. So naa si kuan diha si Alvin niabot kay mga los kuno sila og tubig. So padayon tagbunot. So mo ni akong buhat sa una pagkabata nako magbunot og lubi kay ilalog mo sa baboy nya karon kay high tech naman kuno hero panahon na. So ang baboy kinaon kay feeds naman. So ang lubi atol na isagol og binignit. So ayan na yung gununaan ng background guys kay ginanaw dyan natin kinabuhi sa probinsya. So mao na among balay diya. So mao na among kuan kanang kusina nga part. So wala matiman among balay kay si mama si papa tiguwang naman unya. Ako tagsar sa kumuli ra ko dito maghatod og konsumo nila, yung bisita. So mao na akong naamapod ko diya dapitan nag-video ko do. Mao na ang footage niya sa likod. So mao na ang akong background karon sa ilang okay na. Don't mind the background. So mao man na originality, di ba? Okay ba nga pagbutang nako sa akong kamera di ay takdang nako sa sundang mo tayo sa akong kamera. So mao nang murag kuan siya mukaog. So wa na natangtang ng bunot. So ato limpyuhan na to gamay. Tangtang na to buhok. So na si mama skilid ng liili. Supportive kay natong ginikanan o tiguangan si mama kampungan ang kamera wa sa kabalong na kamera diha. May istorya mi ana pero kung sa maritis man nagmaritis mao na maritis mi kanang laging tagsara ta mag oli probinsya ang gisimhot kun dili babaho adi man baho. Mao na tabian po ni si mama masiging istorya. Manas kirin ako na isa ko mo na basurahan diha na nakabutang basura niya yung may planggana diha ay nakabutang diyang galay sa amote. So kanang amote hagi ka na doon sa syudad italanom na ako nagpaliwat ko ng amote kaya nindot mo na siya kaya yung unod mabawra dili siya lisod kaluton. Di siya dapit ba okay. So padayon na to mahuman baka meron daghan man ng istorya sa gibuhat. Ito sa limpyuhan atong kuan pimintan nga lubi kinagiglihok daghan ng istorya dili mahuman ang trabaho. So padayon unay niagi shout out ko to niagi sa kilid Jundi ikan to na nangihi siguro. Nindot kayong puyan ang bukid oy kay linaw husay hapsay atong kinabuhi ba way samo ko ay gubot. Peaceful kaayo. So alisod sa bukid kay pangwarta ra gyud kun alay pangwarta adto kog bukid mo puyo kakapoy ra puyanan ng syudad oy nga gasto kayo mahal kay palitonon lisod kay pangitag kwarta. Wala gyud nihawa si mama sa akong kilid sige nilagbarog hapit gyud masampunging kamera. So mao ni man kinabuhi sa bukid guys kay pobre ra man may kayo ana diha. So may gili-lian ni mama nga nagduko-duko naman po ni nagitudlo maritis jud nga na nalagi abot na sa Alvin mur nangita na ni galon kay moadto sila sa tubigan kay mga los pod kunuhay sila gitakdang na akong lubi kay ako man tungaon ara niagas ng sabaw kay ako na ning kagdon rong taod-taod. Oy may buto wala humutra kira si Jundi dito lang itagalon kay mga los kuno siya samot kadugay ang trabaho sige.